Natog guys, natog. Natog. Natog siya kay Ay, sigaw ka ngayon. kanan single na. Kasi ganahan na single pa na siya. Ano di ko niya ulit. Single na siya kan single. Ready to mingle na siya. Kasi ganahan mo na siya. Asa ka na, oo, nakabakles. Yes, bo, ano yun, makapiright ka. Makapiright. Shout out sa tanan. Welcome to my life. Update. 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 Welcome to my life. Asa naman mo guys? Tuwang Jubilibid. Pap, para, pap, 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 para,